Mga pulis sa Minglanilla Police Station gipaubos sa surprise drug test samtang mga pinakiting nga shabu ug armas na sakmit sa ng operation kagahapon. Ang report ni Marie Dumabok. Tanang mga pulis sa Minglanilla Police Station gipaubos sa kinalit nga drug test gahapon sa hapon. Gihimo kini aron pagsiguro nga way usa kanila ang nagumon sa illegal nga drugas. Matod sa ilang hepe, Police Major Arvin Hosmilio, nga wa hinuon bisan usa kanila ang nagpositibo. So that is part of our internal cleansing policy ng PNP. That is consistent, ma'am, random drug test. Samtang wa usab sila'y hunong sa ilang mga anti-criminality operations. Gani, kapin sa 150,000 pesos nga balor sa ginadili nga droga sang ilang nasakmit sa duha ka anti-drug operation gahapon ug tulo sabang nasikop. Lakib sa nasakmit ang usa ka armas. Sa padayon nilang oplan limpyo ug katok, 5 ka mga dilisensyadong armas ang gi-turnover ngadto sa Minglanilla Police. Dunga niini ang ilang pagpanakop sa mga health protocol violators. Gani ning simanaha lang, 50 na ang ilang nasikop. Pipila ka mga basketball court ang gitangtangan sa rim, kay mao'y nagkitang hinungdan nga magkatapok ang mga tao. So naghigpit ni as recommended by the LGU, maghigpit ang Mingla when it comes to curfew and as usual, not wearing of face mask and other violation na. Ang Minglanilla Police nihingusog sa pagpatuman sa IATF guidelines kay ni sa kausabang kaso sa lungsod. Sa ulahing talaan, balik sa 35 ang aktibo nga kaso sa Minglanilla. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.